Samtang kawani sa Cebu City Hall nadakpan sa bypass operation sa City Intelligence Unit sa Lapu-Lapu City Police Office. Government vehicle na abtan sud sa tungkaran sa giabangang panimay sa suspitsado. Si Luan Mirondina sa report. May Bob, actually, duha ni ka sunod-sunod nga buy-bust operation ang gipahigayon sa City Intelligence Unit sa Lapu-Lapu City Police kagahapon. Sa unang buy-bust operation, nasikop kining usa ka kawani sa Cebu City Hall. Sa giabangang panimay ni Robeth de los Santos sa Barangay Babag, Lapu-Lapu City, natigayon ang buy-bust operation sa City Intelligence Unit pasado alas 6 kagahapon sa buntag. Ang 37 anyos nga kawani sa Department of General Services sa Cebu City Hall nakuhaan og 105 grams sa gituoang shabu nga mobalor sa 714,000 pesos. Nakuha nato ni silang information about aniniya through sa mga katong previous nato nga mga dakop sa Lapu-Lapu. So nag-connect na morning nga gi surveillance nato ni for 2 weeks nito hana, and then from there so na-consummate kahapon ang buy-bust operation. Atol sa buy-bust operation, naabtan sa mga pulis kining usa ka government vehicle sa panimay ni De Los Santos. Gipasabot sa kadagkuan sa City Intelligence Unit nga bisan pa man kun may intel reports nga gigamit ang government vehicle sa transaksyon sa illegal nga droga sa pantungod kay wa makuha ang ebidensya sulod sa sakyanan, hinungdan nga wa kini gilakip sa pagsakmit. Sa ato information, iyan ang gamito ng sakyanan. But wa na to siya gida considering that during sa pagka-recover sa mga item, wala man sa sakyanan. Giangko ni De Los Santos nga nalambigit siya sa illegal nga drogas apan iyang gihimakak nga gigamit niya ang sakyanan sa gobyerno sa transaksyon sa illegal nga drogas. Gigna sa mo siya nga kibaw mo siya nga mauna madaang sa usayang sakyanan, usay sa pwede sa dito ibilin. Kay inihuman ako katod sa akong mga kauban, diretso man ko uli. Kay gabiin mo kumuhuman, kay tulo mo na ka lugar akong kanan, Tihiro, Tipadilla, then Hipodromo, akong mga kauban. Si De Los Santos, usa ka casual employee sa Cebu City Hall, nga nadistino sa Department of General Services, isip usa ka driver. Tungod na lang ko ano, usahay, dugi sweldo mo ba? Dili din masweldoan mi. Nakita, tungod sa pandemic, tagkuhan, morsod. Ni grab lang ko, mahala na 2,000, 3,000, taga-sugo. Samtang alas 7 kagabi, nasikop sa follow-up operation ang igagaw ni ini nga si Jeffrey De Los Santos, 35 anyos, kinsa mo gikatahong tig-supply kang Robeth sa illegal nga drogas. Enero 2019, nakagawa si Jeffrey gikan sa Cebu City Jail. Bab, sa pagkakaroon, gihanay na sa Lapu-Lapu City Police ang mga kasong isang at batok sa duha ka mga suspitsado. Samtang karong hapon, Bab, may pagawas na og memorandum si Mayor Edgardo Labella nga nag-terminate na sa serbisyo ni Robeth Sable de los Santos. Bab? Daghang salamat, Luan Mirondina sa imong live report.